Mayong adlaw sa tanan. Sa miaging semana, gisgutan ni Bishop Dennis sa segment 1 on this season 3 ang topic on the call to integral renewal of the person. Karon atong isgutan asa man may tabo the locus, the place, and the context of this integral renewal nga gisgutan sa miaging semana. May tabo kini integral renewal mao gyud ang simbahan. Kaya ang simbahan mao man siya mao gi-describe as the place of the encounter. Sa ato pa diha sa simbahan kini may tabo ang the integral renewal nga maoy gipangayo gyud sa Ginoo. Yang simbahan ato man kini siyang gitawag, of course, ang simbahan mao siya ang is the everlasting presence of God in the world nga nagpadayon sa mission ni Kristo. Og karong Domingo usa ka aspeto sa simbahan ang atong tan-awon. The church as the icon of the Trinitarian love and communion. So imahin kuno kini ang simbahan sa gugma ug panaghiusa sa balaan nga Trinidad. Kung mubalik ta sa Ebanghelyo ni San Mateo 16:18, ato makita diha when Jesus founded the church on Peter or the rock foundation. Who is Peter? Mo ni siya ang nagtabo. Naibaw man ta nga si Pedro nitubag sa pangutana ni Kristo, "Who do you say that I am?" Mao ni pangutana ni Kristo. And then they have different answers. But Jesus insisted, and it is in that point na si Pedro maingon, "You are Christ, you are the Messiah." O diha-diha mingon ng atong Ginoo, kining kamatuor, this truth does not come from you, but this comes from the Father. O mingon siya, "You are Peter, on this rock I will build my church." Sa ito ba, kung ato ni siyang tanahon, ato ni siyang pamalandungan kaniging ni Kristo, ang pundasyon na sa simbahan, diha sa kamatuuran nga gisulti ni Pedro. Pero ang kamatuuran nga gisulti ni Pedro, dili iya, matud pa ni Kristo, iya sa amahan, gikan sa kahitasan, nga iya sa amahan. So therefore, the foundation of the church, as proclaimed by Jesus, was on the truth sa kamatuuran nga gipadayag sa amahan. So dinhi makita dayon nato ang panaghiusa sa Christ proclaim, gitukod niya ang simbahan diha sa kamatuuran nga gikan sa amahan. Nya kun atong pagpadayonon kanamong pagbasa Matthew 16-18, musunod ana miingon dayon si Kristo nga I will give you the keys of the kingdom of God, no? The power of losing and binding. Bisag kinsang sala niyo pasilon. Sa ato pa day, nisumpay din na siya. And this power of losing and binding, kining maong gahom, gihatag ni Kristo through the Spirit. Makahinumdum ta sa laing bahin sa Ebanghelyo, naman si Kristo, gihuypan ni Kristo ay ang mga apostoles sa giingnan, paglako kamo, niya isangya o may balita, niya whosoever sin you forgive, are forgiven, etc. etc. Sa ato pa, nining maong pagtukod ni Kristo, diha-diha makita dayon nato the work of the Trinity. Christ founded the church on the truth that came from the Father, and then He commissioned His apostles to go and preach and also to bind and to loose through the power of the Holy Spirit. Kay bisan gani ang simbahan, bunga man siya sa panaghiusa ug sa gugma sa Spirit, sa the Holy Trinity, God, the Father, and the Spirit.
Now, moingon ta, so what? Kung kana siya, unsa may what will it do to us? Therefore, that if the church is the icon of the Trinitarian love and communion in the church, there is forever. Or better still, moingon kita that the church is forever. Gani gisulti na ni Kristo sa dang moingon siya nga even the jaws of hell will not prevail against my church. So therefore, kung ang simbahan di ay mulungtad yun siya, hangtod sa kahangturan, suma sa gisaan ni Kristo, sama nga ang Trinidad, ang gugma o ang panagiusa, samahan ug sa Espiritu Santo mulungtad, sa ato pa, there is hope and there is always reason to trust, to renew our trust in the wisdom of the church. Puno siya sa kaalam. Mao nga, kung puno siya sa kaalam, ang iyang gitudlo, ang iyang mga paggiya would always lead us to life and to Christ. Ikaduha, kay ang simbahan di ay mulangtod, mulungtad. So let us always be faithful to the church, faithful to its teaching. And then finally, let us always pray for the Pope, the successor of Peter, the rock foundation of the church. Ako di siyang tapuson, just to recall what happened few days after Pope Benedict announced na mo-resign siya. Niya pag-ingon nga, mumisa siya the last mass of Pope as Pope. So, tanan ng mga estudyante dito, pundok mi dito, way klase. And then, nindot kayo ang iyang giingon, no? Iyang gipasaligan because few days before, gipangutan naman siya, what will happen now that you have resigned? Nabala ka ang tibok kalibutan, unsay may tabo. Simple lang kaya iyang giingon. Yan siya nga, the church is not ours. The church belongs to Christ. And what happened today, kining renewal, the gift of Pope Francis is actually the result of the humility and the faith of Pope Benedict. Mga igsoon, bag-o nato sa makausapa ang atong pagsalig sa simbahan. Kaya ang simbahan mulungtad hangtod sa tangturan. Mayong adlaw o daghang salamat.